Oh, limango, amigo, limango. Nakuha sa limango, amigo. Dako lagi. Basta ang takob gud bayanan, migo, gihimong waiting shed. Atop sa waiting shed. Di pa mo to. Basta pag humagkaon na mo, no, ang bayanan sa ang takob sa limango, gihimong atop sa waiting shed. Ang bayanan ra sa limango pati nakuha oy. Tinuod ka na imo istorya. Migo, asa ka naabot? Ha? Asa ka naabot? Dai, naguwam ko bike, nakasama ko sa ko to. Kani mo ka naabot ay? At dito, tuloy na ko dito sa inyong hawa. Sama sa Minglanilla? Oo. Eh, katong pagdiog. Ngano wa ma, wa may kakita na. Wa ka ba to sumua? Balay. Ako pagbuhan na ni Buto lagi ang ligid. Sa ni Buto ligid ko day. Kasabta ko na ko. Ngita pa ko gasa. Baligyaan na diri ligid sa tito. Ano ba? Ano ba sa nitabo? May pag-interior. Unsa may tabuhan na? Ano doy? Na, drive-ban ni wag drive-ban. Oh, dahil man ako para di ko kung gatong litis. Hello, iya. Oh, iya tabi. Unya unsa may tabuhan na? Ano ko? Patay. Naamtay na isuyak ni gipunta ni Balmiro ni Katradaha. Asam ka naabot? Kuan katong bantay ka to dito tumura tong namligyag bat ba? Asa bat? Oy, naanay bat. Bas ba ba? Ah, abe ko bat. Bas dai dili ni bat. Oh, kuan bas ko galublak. Oh. Dito tungura. Ah, dito padung saka na. Oh, padung saka. Uy, layuan man abot. Uy, gyud saan mo paguli? Kuang nako nga. Wa man pabilin. Oh. Okay. Nag-ako na lang gipastan. Nag-ako na lang gipastan. Sige pa sa inoy. Ang bike padung uli. Eh, ang limo ibilin, wa may kandado. Makabayad na ta. Ito diri syudad. Gikan Minglanilla. Dito ba dito sa may kuan. Dito na nako gibilin ay murag kay tindahan ba ko ay. Kana atay bligya diri ligid. Oh, layo mo to ka man tinawgan. Noy. Oh, gibanoy ka kagwap. Bata pa nimo? Nya. Gada, gada pag ko gad. Lahos na lang ta ka sa moa. Ay, takot nga atay ba ni Bana, ay, daghan tuyak ni. Sindeng. Basig maabot ya ka nga tumaan ako panagan-an. Basig mukalit kag paabot dito nga di ka nag di ka mo paybaw nako. Oh, lay mga motor. Ikaw, asam tong pulis diri nga budlong. Oo. Ay ko ano. Kurog na man din ay gulapo. Ay, daghan kay kaila to burot. Managat pag ron do sila. Oh, dagat oh, dagat yun may. Nagkuha-kuha mo may goy. Sus, lahos pa ka ato, grabe kinilaway na to ato. Kuha man ka mo iho. Nagko lagi kuha na mo. Nagoy kuan mi go. Nagoy ng lambay o limango mi go, limango. Nakuha sa limango mi go. Dako lagi. Basta ang takob gud bayanan mi go, gihimong waiting shed. Atop sa waiting shed. Di pa mo to. Basta pag humagkaon na mo no, ang bayanan sa ang takob sa limango, gihimong atop sa waiting shed. Ang bayanan ra sa limango pati nakuha oy. Tinuod ka na imo istorya. Tinuod, dili ba tinuod? Kay na ka. Tapito nimo kay istorya may lag na tinuod na tulo. Pilay pilay tinuod na? Tulo. Tulo ba? Nara nimo di ka mo tuo basta mao ni tinuod. Pag human na mo kaon sa limango, kuha na mo. Gibuhat na mong atop sa waiting shed ang kuan. Bayanan. Di mo to. Ako gi ay atop sa kuan ka ng Ay, tambayan ako dito. Waiting shed sa lagi. Oh. Kaya imo tong tangtangon nito, giscrow naman to na mo. Naman kay muntik ka. Ato, ato. Yayuhan. Ah, malasa ni mo, makakabot dito, puting kinananay na mong limango. Basta lagi, di ka mo to, amigo. Karon, ang color sa kuan, gipintalan man og kuan ning green. Oh. Ang tak ang bayanan. Ano to, gimong waiting shed. Takob pa lang daan. Pinood ka na, amigo. Oh, ano di man tinuod? Ang nga, ay.